Pagtuon sa kong bana, diri taon ni mitipon sa amua kay wala lagi trabaho. Nangisyu ni siyag numero pero illegal kay dili man konektado sa PCSO. Doon na ni siya ay amo lang iyang financer. Kunya ato sila magbase sa resulta sa draw sa TV, swerte sa loto o sa PCSO. Pero araw inyo kayong masabtan ng akong sakilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Ewan ko ba kung bakit type kita? Di ka naman gwapo. Day! Ay, Kasi ikaw sa surtris gabi, Day? nagutong ari makamangutanan ako. Ako'y tigbula. Awa ni sultis ka notin nyo kung sa resulta? Ngano ko taong musulti man siya diri namo nga dili man mi mupusta. Musulti gid siya namo aron kami mo ay tigsangyaw sa resulta. Wa mo diha mayabag. Idangutana na ta. So, kabantay itong ngayon kang barato ako makadaog ko. Ay, mupakita pa kakag makadaog ka. Pikat ni mo. Ay! Jagway bayas kanahan. Alya, kontra mo, akit sa kontra mo. Kalagot manggod. Ngano lagi? Sa may problema? Isang di mong gisiyagita na? Daton silinga stasyo. Ano mas tasyo? Paglagot ko, ari mangutanan ako kung si ligawa sa sweltres gabi eh. Ay, nagbipusta ko, anak. Ay, tubag ka lang god. Inang wakakibaw. Ah, sige, bitaw ingon anak. Awa og mao, mangutana na sad to. Amawa, himuo manuntang resulta diri. Kita may pangutan-on, parawag utok. Eh, pastilan. Ay lang ko sukugod. Kagamay ra sinungda na na. Gamay ra lagi pero makalagot ba? Wa man ganita mo pusta, himuo na hinuntang tigbantay sa resulta. Wa sila mayabat. Ay, kada man kung manghud gud nimo gud. Kaya nga nom sa kanot sad. Mangisyo, unya dili magbutang diha kung sa resulta. Kitay hasulos mga mamusta. Ay, na unsa makaoy. Sige lang awa inos kanot. Nga, magbutang na lang resulta des gawas. Ano dili sa mga tanag, mamatao ba? Dili na mo tanag mga tao na to. Ano, Noy? Ikaw, mangisyum jud ka ng swerte ni mo diyan, no? Ng swertres. Unya, daghan ang namusta. Magbutang ka des resulta aron ang mga tao, ang mga diha, tanaw na lang. Dili kay manabuwag pa nato dire syagit mo sa resulta. Ay, tuko kayo ni mo manang nimo. Kaya mo iperming matumngan, ay mga tanag, kung sa resulta. Di mo ko na pwede, Noy. Ay nga, magbutang ko diha. Eh, Noy, bawa ko nga. Di dam ng issue, lisod ba kaya ba? Illegal biya ni amo. Mo, o nga. O ba? O. May bawaan niya ni Manoy nga ng issue ko. Kunya, di da makuhaan ng ebidensya. Patay ko. Kanang resulta, magbutang tag resulta diya sa gawas. Ito di ebidensya na baya na. Unya, nga numihimo ka man ana, nga illegal maghadi ay na. Ay gamay ra mong nakasuha man Noy. Eh, gitagmay ra magudi. Pamugas lang ba? Ay tayo nagpaagi, oy, kay gihasulas man nang imo, mercy anong sinay mga tana. Oo man eh. Nyaon sa man, nasultihan ni mo imong manghud. Ako nitong gingnan. Uy, Islaw, basig ikaw ha. Mag-apil-apil kag pustaan na ha. Basig ang atong panudan, madiskuhido ana. Haba di, oy. Ay, magpusta ko, anak. Kay wa di ay. Wow, oy. Magani ko kay baw, usahan ng pagpusta, anak. So, wa gyud ka mo pusta-pusta ana. Wa, lagi. Medyo ko, kasaway na pusta-pusta, anak. Panaroon doon ay hearing. Pagod ito'y pagkakidot istorya ha. Oy, hey, anong tao ka? Nung sa kada, mercy? Piskot yung mga tawhana, huwag mga respeto. Ngano man tao, no sa may problema. Sa may kontra ni mo, ha? Idakin sa pa ka ng mga silingan nato. Ngano man lagi? Kalagot kaayo. Ngano lagi, gipagyuan gihapon kang resulta? Wa man. Oh, wa man ka, ngano, suko naman sab ka. Wala sila mangutanan ako kung sa resulta. Isugo na gid hinuon ko nga ipaingon si Kanot nga mupusta sila. Morning numero ha. Ihatag dis imong manghud ha. Oo? Kana oh, na, mo nang listahan na yung mga ngalan na og ilan na ng kwarta ha. Totala na. Mo na tanan. Animal ba yaw eh? Ngano gidawat sa mo? O kung sabay gusto nimo, nga kung balibaran ako, ingnon kong garbusa ko. Dili o pamalihugan, arte. Mo na'y gusto nimong mahitabo, ha? Ay ngano man. Ay, nangutan naman sila asas Kanot. Di akong giingnan nga wako kahibaw. Basig na asbay. Niya to? Nangutan na sila asa ko. Akong giingnan mo pauli ko sa ato. Giingnan man hinuong kong ipalihaw kong ingon ni Kanot B nga papusta ko ng numeroha para karong hapon. Nadi akong gisuot ang numero.
O nya, baliban pa ko, ingnon ko nga bati kong batasan kung di ko musugot, di ko ka pa malihugan. Mhm. Ay, anang manghud yun ni mo eh, mo gina nakaingon. Sa? Sige, ingunin mo. Ingon ko nga kanang imong manghud mo'y nakaingon, nganong miapil-apil siya ng pangisyo, nga hasa na hinuunta na pagan. Saan man ni mo ang mama niya pag inabuhi? Sa paginabuhi? Ngano, naa sa gibuhi ana, ha? Siya'y gabuhi na to? Nga siyam nga atong gibuhi dinhi? Oh, kanot. Ito naman. Oo, sabi na. Ang sana? Manoy ka ng groceries ko, Manoy, groceries. Para na to din, hey. Na yung mga ham diha, tosino, mga hotdogs, itlog, uguban pa. Yun na, diin man kuno kag kwarta, na? Wasa pa, naigaan man ko. Sinaigan. Naunsa. Sibot may pasabot na naigan kanot. Ay, nadagaan ko ba? Usa sa mga nipusta na ako, baka nang nakadaog. Yadako man siya gipusta. Maunang kuhan. Gawas ka na ako ka na porsyento sa kita, naamsa ko'y ako sa madagaan. Lahat yun ang tips sa nakadaog. Oo ba? O niya, nakapit ko usak sa kumugas. Okay na naman eh. Ha? Siga mo ng mata ninyo. Basta maigaan ako pero nuya, swerte kita. Wa ko magdahom nga ingon mo day ana kun mag-aser og sortres dagko sa kitaon. Nagpalit gud si kanot og bugas usa ka sako pero balig na po ra ka kilo. Isuod gihapon og sako. Mao to nga murag usa gyapon sako. Wa ko kasabot masuko ba ko o malipay ba ko. Unya, uy Marie, kumusta naman ka? May kinasaag ka din sa bahay da. O lagi Mari, uy, unsaon mo naman tayo trabaho. Ha? Ngano ko unsa man pagkahitabo Marie? Ay, nanira among kumpanya, Mari, na bankrupt. Ha? Pwede ka sulti sa imong bana, Mari? Ni Pari Islaw? Wa mo siya magkiskot na ko anak nga wala rin siya trabaho. Mao ba? Ala, ay basig wa siya maapil og kataktak Marie. Pingano ka tao, wa man siya mataktak. Unsa magpabilin sa dito sa sud? Oh, ha? Lagi, kami man ubahan na pagpanggawas na mugod, pagdawat sa among gamay. Mao pa wala gyud siya magsulti na ko anak. Oh, basig nakakita na sigla ang trabaho. Mausad no? Nya ikaw Marie unsa na malay trabaho nimo? Oh, racket. Racket na lagi nagmay. Unsa mang rakita nimo Marie? Nakay numero diha. Unsa mang numero ha oy? Numero sa telepono o sa cellphone? O di ba sabay? Dili, uy, laing numero. O unsa numero ha di ay? Numero sa swertres ba? Ano pusta ka? Dili, Mari, uy. Nangisyo ko. Oh, ha? May na lang ni Mari. Pamugas. Isa mag-standby. Mausad no? Sahi ko, be. Sa may numero hain mo? Ana Marie, sa pagkatinuod lang no, nagubot gyud mi anak kadiyot tinhi tungod anang igsuon sa kumbana nga nangisyusad. Ha? Nga naman. Samukan ko. Kay mga silingan na mo diri, ari mga tanak unsay ni gawas. Nga di man unta ako mo'y nangisyu. Masagod di ay. Mao nang wa kay ko anak Marie oy. Ug buto na unaon no. Ay unay kay ko anak kay ako bayang bayaw nang issue pud baya. Ay, mao pa. Nahala, uy. Sige, uy. Di na lang ko mamugos ni mo, Mari, uy. Pero, nindot man kung nung taog mo pusta ka, niya, pusta po ka diri. Para ba, kung mo gawas, doble imong daog. Unyag mapildi doble pud. Ay sus, may kunahuna ka man anang pildi. Ang imong daog mo imong hunahuna-un. Bitaw sad no, pero di lang sa ko Marie, pas lang sa ko ana. Sige, Mari, uy. Ingna lang niya ako kung mapusta ka, ha? Ha? Tiksi ko, ha? Nasira na dahil ilang kumpanya nga gitrabahoan sa kumbana. Mauna, wala dahil trabaho ang kumbana. Pero anong kada adlaw man na siya mulakaw? Magsinilas na sa noon. Lano? Kung man magsulting karaho eh. Sa ato pa karong pilduhan. O siya ikahatag na ko ron.
Ikaw man ang tawanan nga nung wa man magsulti. Wala maluoy man sa kumaguna-huna ko eh. Pakigsultihan ako siya ni Kapot. Ay, siya na rin ni Abot. Uy, nag-uban man ko din si Kanot. Yung Islaw! Ay! Yung marika na ko, Dong. Ano rin? Sunda ko nga rin sa kwarto. Dali. Ay, ay! Kaunto para ba? Mag-jir-jir? Asa balibaran? Adiyo to niya. Naon sa ka, ganun kahubo ka. Oh, unsa man? Wala tayo buayan eh. Oh, nindo sa rin yung bago. Tay pa, hindi ko ibot ako ipasabot, uy. Ha? Gusto ko makiksulti ni mo nga nung wa ka man musulti na ako nga nanirada day inyong kupaniya. Oh, Dinhi si Mariid na. Kuon, Kung siya may nagsulti na ako, nga wa na di ay inyong kumpanya, nasira kay na bankrupt. Ano mo ka musulti na ako, anak? oh, nga naman, pagtihan ka. Imong paablihan o balik ang kumpanya. Ay, di na mo ibot ako ipasabot oy karaho. O niya, asawa man ka ako nimo, so dapat mahibawsad ko. Kay dili ra ikay maproblema sa atong pagpuyo lakip ko. Gusto ko makatabang sad nimo. Nya unsa na ko pagtabang kung ikaw mismo di ka musulti na ako kung unsay problema. Kuanday, ganing... Makapahiupos man ka, uy. Suluhon man nimo ang problema. Ay, merci. Gipahungaw gid ako sa kumbana nga akong kahiubos niya kay gusto niya nga siya ray maproblema. Di magud mahimo nga siya ra kay pamilya man mi. So dapat mahibawsad ko aron sa ingon makatabang ko. Pero wa man musulti mo tong nahiubos ko sa kumbana. Unya, Day, ebaw kung hay ubos ka na ako, day. Sorry na kayo, day. unya karon. Sorry na ba? Unsa o man nimo ron? Nga wa naman kay trabaho. Misulti ka pa nako sa wa pa mo manira. Pag ginahinay unta kog pangitag trabaho sa nako para kun di ko makakita sa imong trabaho, at least di ta masiro ba? May kanon gihapon ta. Di mangyapon na mapas mo, day. Siya dili, uy. Nga naman, may nakitaan ka ng laing trabaho? Oh, rakit lang gud, bisa ginagmay. Ako masad ni og tigumon. Oo, kasabot, uy. Ako'y rakit, day. Kaon lagi hapon ta. Unsa ra kita? Aser? Asa sa pulis? Dili asit. Asit man imong gingon, aser ba? Oh, unsa? Asit din na di ay? Oo. Asit. Oo, pero kini nga ako gisudlan ron, aser, dili asit. Saan ang Asher? Isyu ko ng numero. Parehas kang kanot? Siya bitin na pasoon ako, ana. Wag sa bungot baya ni mong islawak ka, uy. Ibaw baya kang kontra kay na nako, ha? Ano imong manggisudlan? Animala gyud nimo, uy. Sa may gusto ni mo. Pas mo ta, hasta nga ito anak. Slow? Ay, kabalaga. Temporary raman eh. Pwede ko mahangyo ni mo islaw? Uy, problem. Ay, sige, ang iyo lang, unsa man na. Dali, ipaduol ako, be. Ipaduol imong dunggan. Sama na. Tunod ka ni. Musulti ka, ha? Da. Ako doon ka rin, ayaw glusiya rin. Nalusian gud nako iyang dunggan kay naglagot man ko tungod sa iyang kahanggaw. Nahibaw siyang kontra kay na akong mangisyu, mao magigituyuan sa hanggaw. Unya, Day. Gunot sa ko kadit kay. Gawas na, dili na pungan, gawas na. sa deni uy. Uy, kahiyaw kayo ulit, kahiyaw kayo. Sa man ni uy. Uy, mga tiket man gud ni. Igikan tingali ni nangisyu ang kanahan. Ay, maglayo! Wala sili. Ha? Sakpan yung ka ikaw na yung issue na niya. Nabilibinin siya. Ay kuan sir, dili sir uy kanang. You're under arrest. Ay. You have the right to remain silent. Ha? May katungod kang pagpakahilom ni mo. Ha? Kung wala kayo abogado, tagaan ka abogado nga gwapo. Islaw!
Giangko ni Islaw nga siya mo'y nangisyo o siya gyud ang gidakop. Mo na akong problema ron. Unsaon ako nga matabangan ako si Islaw. Wag gid may kwarta nga ikapiyansa. Unsa akong buhaton? Pasagda na lang nako siya nga mabilanggo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mercy. Halo, Ate Pres! Ate Bang! Ayaw sa iba ginari! Malabi ako na na. Unsa ka? Tabliya Kuya Alan. Kainit, Salamat ay. sa mga nipalit og nigamit og niinom. Tawag ko na to si Ronalday. Good morning! Good morning! Salamat kayo! Binam. Hi, Ate Pres! Salamat kay Ate Pres sa tanan nga naman namati na to karon. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Mercy, Ate Pres. Mercy. Oh, mercy. Have mercy on us. Oh, kanis mercy, Sir, Ate Pres. problema? Problema, Ate Pres, kay kaning iyang kuan, ba, manghod man siguro ni siyang igsuon nga na maligya kinis kanot, na maligyag masyaw. Ako ka ng surtres nga illegal. Karon ang iyang bana na wag tangag trabaho na maligya pod og surtres nga illegal. Ang naglain ang iyang tiyan sa iyang bana at repres wa makabantay iyang bana nga gisundan taon nga kontra mo gyud kay ning mercy ng kunang inana at repres. Gisundan taon sa mga pulis ang iyang bana pag-abot sa ilang haday day guniti ka diyo tay kay naglain ko tiyan day. Gunita niya pagtanaw niya sus mga numero man mao may pag-abot sa pulis. You are under arrest. Sus, you have the right to remain silent. Siya mo nadakpan. Allah. Siya mo nadakpan. Mao ni problema ni Ate Pres. Saon niya ko no. Saon man yung pasagdan lang. Wara ba may kwarta taon ikapian? Saon man taon. Unsa may akong buhaton. Pasagdan na lang ka nako siya nga mabilanggo. Kisa may nag-ana ang bana? Si Kuan, si Mercy. Kisa may gidakpan di ay? Si Kuan, si Mercy. Ang inanim niya ang pangutana. Unya nga nung... Giangko di gislaw nga siya nang isyo. Siya nang isyo. Giangko niya nga siya nang isyo. Siya mo ay ganang padakop. Siya magpapriso. O mao ni akong problema. Batabang ako si Islaw. Wala batawon kwarta kapiyansa. Sagdanan ako siya mabilanggo. Pila kay kuan anak mabilanggo? 3,500 man siguro natin, pre. Ha? 3,500. Ang piyansa? Dili ang priso. Ay, kadang kung araw natin, pre, sure, tres. Maral lagi, 3,500. Ang piyansa illegal. pero wala priso. Why preso natin, pres? Bayad lang. 3,500. Adi manghuam lang ka nga to sa imong coordinator kanang kinsa iyang gikuha na. Pero, mag-provision ka natin, pres. Illegal may lang grupo. Illegal man, provision ka. Kinahanglan ka report, anak, kada buwan. Amo ba? Pero kay bayranan o Wala. report. Nasa tayo pakambit lang. Be, sige ba, be? Lucas 12, Lucas Kapitulo 12, versikulo 58, kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang anapa ka mo sa dan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalog kaniya ngadto sa bilangguan. Nya, pulis mong gini kadako pa, di ba? Mao ni karon, unya na priso na sa ba? Katong gingon ninyo nga, unsa to manguham lang unsa to? Piyansa na lang. Magpiyansa na lang. Oy, day, Mercy. Kana imong amo, kana si Islaw na amo. Nya kargado ka ng mga amo, mao na imong piyansa sa ilang mga aser. Amo ni kanot. Piyansa, manguam siya. Amo ni kanot di Amo ni natural kanot. gyud na Ate Pres. Nga? Natural gyud na og maan sila amo Ate Pres. Kato ilang amo, natural gyud na. piyansa. Kun madakpan ang iyang mga tao, mao imong piyansa gyud. Oo. Ana gyud na. So dili kay sa magproblema lan parte sa piyansa. Dili ka mo problema ana kay mao gyud na ako ni bawan sad sa uban ako mga. Ay, butang tayo lang amo mo na coordinator? Mura ginaan natin, Pres. Or mao yung financer. Coordinator ba na? Financer. Financer, no? Financer. Dili kay ko kaska. Ang coordinator di ay lain to. Lain mo to, Ate Pres. Katong mo'y kuha sa Kubra sa tanan nga mga kanang kwarta. unsa imong Pilay kita ni mo diha. Unsay number. Number, no? Mao to'y coordinator nga. Mao to'y kuha sa tanan nga ilahang mga tao nga mga Mga usher nila. Mao to'y makuha, mao to'y coordinator. Kana financer lahi gyud na. Ano mo bayad? Mao na mo bayad og dunay mga igo nga dagko. Dato pa kani kay si Kanot may nagpasud niya pagkitabang sa ni Kanot dayon sa ilang amo. Kay pananglitan og dili mo tabang iyang amo, kuya og mo musulti ng asawa dito sa mga pulis nga mao ni amo mo ni nagkaigo. Mao sa kibaw yung asawa kay lagot mas mercy ani.
Okay ba og kinsay financier ani? Ang imo ana dong patabang lang yung kanot. Tabang ka. Oh, tabangi ko kanot kay ikaw may nag pasudsud ako ani. O si Kanot, pinabaw ka sa ilang amo. Kay lison po gisulti na nila ilang kamo. Amo Listen, inaana kay ka. Magkutrahan man po ka. tiklo yung ka. Oo. Tiklo yung ka nga Eh, na lang, musulti. hilom na lang. Hilong na lang. Yung mga yun lang yung tabang. Oh. Tabang. Kasukas. Oo. Makaso mo yun ni Ate Pres, mabot man yun na skimunda. Ato rito piyansahan. Unsa nang kay mundalan? Ha? Unsa nang kay munda? Munda ka lang. Ako di hagong mga kaso ko nga mga Ato dito ang kuan. hiring-hiring sa mga kuan. Oo. Ang mga attorney, abogado. Di na amta na sa kapitol sa una. Karon skimunda na sa Pier 4. Ganun na kimunda si Mining. Ang meaning mo na sa angan mo na sa building, Ate Pres. Ay, Abi na kong tao ng kimunda. Dili, abangan sa building. Ambot nga ano na. building na ito Ang sa... ulag yung duolo nila Goliath, si Kanot. Kaya mga may nag-recommend ni Islaw. Ako Ayun bitaw. si Islaw nga, okay na kay temporary rakuno niya. Sa una timingan man. Alisod. Oh? Temporary. Pero timingan man yung asawa pag yun, bida. Doon lang mo sa inyong ana na lang. Katabang ni Kanot para ang inyong financier, inyong amo, mo bayad niya sa kuan. Hangyo lang yun no. Ya, dili na mo usab ning una no. Ayon lang yun mo ana. Dong kay wag yun ayaw na O, sige, bida. Oo, abi man ko ni mo Goliath, mo magataw na yung panginabuhi sa Oh, sa uban lagi taon pero kuan kita, ano ba? pero ako pa ni Ate Pres, musod na lang yun siya legal nga kuan. Sa mga legal. Kanang sa PCSO yun, kanagong naamo Sa gay. may puhunan, nabi na puhunan Goliath. Mao sa lagi, musod siya kanang illegal legal nga kuan, puhunan lagi. Pero ay na lang yung padakop. Ay dala padakop dong ay. Anak na lang no. Dagan lang ko to Diyan bay. ka nila lingi-lingi si Bulo yun, nabay Sa mananakop. una lang kwarta, matawag ba ni kwarta sa hangin dili? Dili puti halos. Ay naguan mo na nila ba. Sa gili? Ako, on, katulad pa niya ang asawa, timingan. Ah. Okay, utang iya lang yung asawa, ipapriso, sabot lang sila. Eh, siya ba yung trabaho? Sabi trabaho niya nga, asol man put siya. Oh, ang asawa may dakpan. O lagi niya, Pwede sa- giyagyan ko. pwede sa Lain sa ko ba? kayo, Goliath. Sakto na tingili ma'am. Dili. Ako nga. O madakpan ako asawa ako ipapriso. Ni Elisa na ko Ilmia. At kisa na si Elmia. Ilmia Kumis. Kapag mong duha na, Lang! Ala! Ah! Dili man magpapreso si Islaw, dili po magpapreso si Merce yung asawa. Ako yung magpapreso, kinaghang laki dito. Tawa na ko na dito na panon. Yun ako ang pasol tihon.